Mga kabaro, what's up mga kabaro, no? Mag himutan ni mga kabaro, no? Avocado. Uy. Umulan mga kabaro. Himutan ni mga kabaro, no? Avocado. Avocado ko mga kabaro, no? Ay, gaya ano isa. Gaya ano isa magbaro, no? Uy! Gusto kong wala na magbaro. So. Gusto kayo ulan na magbaro, no? Madungog ninyo mga kabaro. Uy. Main! Kusuking ulan. Ha? Avocado. Like, hindi na ito aysan, parang organic. Mga kabaro na. Tuwasan na lang ako mga kabaro na. Oh. Ako na asukarahan mga kabaro, no? Asukarahan mo dyan kamay lang mga kabaro. Kasi kusuga sa ulan. Kasi kusuga sa ulan mga kabaro, ano? Kaya kami ini siya mga kabaro, no? Parang hindi siya palaton. Gusto mong bukid mga kabaro sa mga sa Oriental. Kaya ngayon may siyang butangan mo mga kabaro. Butangan pa rin mo siya o gatas. Di na yung malasahan ang pure nga avocado. Mas mayo maning asukal lang gamay mga kabaro, no? Kay ang atong ikuha ko rin mga kabaro, malasahan nato ang pure nga avocado mga kabaro, no? Yeah. Yeah. Kami siya mga kabaro, no? Yeah. Sa kwarto ito mga kabaro, no? Kay Saba, kay diri sa gawas, kay nagulan. Yeah. Main. Kamu ka? Dali. Wala na ako tamisa para malasahan gid ang pure nga. Ako isa ko Sara. Wala na ako tamisa mga kabaro, na para malasahan gid ang pure nga lasa sa avocado. Uy. Tingnan mo siyang tamison mga kabaro. Hindi mo malasahan ang lasa sa avocado. Kau ba na kumisis mga kabaro, no? Among mga on may. Wala nga natamisan.
Tay mapil nimo sa bukalo. Lami. Me. Ano? Ay, isang dami. Ya. Kalame. Kau. Napalit ako ni mga kamarno sa musilingan. Tag Pasinta ang kilo mga kabaro. Bro. Lamig ka siya. Ano siguro lamig yun? Main. Kaya mo ko siyang butangan o gatas, di na mo feel ang lasa sa pure nga avocado. Gatas na siya. Gatas na siya eh. Kung siyang butangan ice, wala na. Dapat yun ito. Ito kahit pa. Guma ko kama. Mga kalo. Batong lang init na kayo, magulan na eh. Oo. Magulan yun. Atong oras mga kabaro, no? Alas 10 na sa gabi mga kabaro, no? Alas 10 na. Alas 10 na mga kabaro niya. Nagulan sa gawas. Karon nakinumdum ko. Manada may avocado ni Mrs. Nya. Ano yung kabaro nung nangaon may gutro. Imo na main. Sleep na ka? Hindi na eh. Tayo kumain. Kasi na ka? Yan na. Tayo kumain. Magulan na mo. Kami. Panalo no? Ano na ingon sa muha? Panalo gid siya. Nya. Us. Hindi siya tamis dito. Mo na akong ingon sa muha. Thank you. Okay. Huwag na nakukuha niya. Uban na. Ulan man. Nga ko ano, lami kayo ang avocado mga baro, labi na jud og lami kayo avocado mga baro, labi na og tawagan ni. Dili kayo siya tamis pagkahimo niya. Di po kayo, di mo ni butang aso. Dili mo siya butangan og tawagan ni. Pati yung gusto sa ulan mga baro. Mga kabaro, pwede yung kusugan sa ulan, di lang makita mga kabaro, no? Pero kusog ang ulan mga kabaro, nga kabaro na musod, tagbalik, ay grabe yung kusugan. Kunya, sa gawas, hindi ka magdungog mga kabaro, no? Kaya, kusog ang ulan. Oops. Pizza banjing ko ron mga kabaro, no? Kini nga upload. Nagamay mag-upload ay mga kabaro, pero ako lagi pang una baro no, katong dapat akong i-upload merong mga adlaw. Tapi nga avocado mga baro no. O nag-upload ko sa mga kabaro vlog, mga kabaro, no? Di lang makita, mga kabaro, no? Bahala o mga kabaro, malipay na ako mga kabaro, no? Kung lima tulo ang mananaw sa kuhang kabaro vlog. Iba na mga kabaro, no? Nga mo ang dili life ni Mrs. Ako ang dili kanang nala. Ano ba? Daily routine ni Mrs. Ikan sa ang tayo no, magluto, mangaon. Daily activity na mo ni Mrs. Makabalo mo mga kabaro no. Dili lang sa main channel na kung adik niya sa main channel mga kabaro. Dili na ko to sa gulan og
vlog nga kining tawagan ni, vlog nga dili vlog. Kung dili mga development, mga tourist spot sulod sa Davao City o gawa sa Davao City, mga kabaron, humutoy may tabo sa muang main channel. Ang kining dili vlog, amo ra kining misis. Yeah, washing. Nya mga kabaron, no, amo na ning putlo, no, og diri na human ang pizza 25 na mo nga vlog. Mine. Ito man. Sign up na. Mga kabaron, see you next vlog. Bye bye.